presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner, Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan, o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae, nga nagpatago lang sa ngan nga Chiri. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan, ang ato magtatampo si Chiri. Kini akong problema, bahin ni sa akong ka-live-in nga si Rickmore. Hilig kay manok. Araw inyo kayong masabta, no? Ingon manggod ini ang mga paghitabo. Ay, asawa kong gwapa! Yan Oh. ko yung manok! Ay! Manok himungaan? Birahe na yun. Ano makahigop itong sabang init siya? Oh, nasad? Sige, kubati, sige. Higop itang init na sabaw sa tinibuok na tinulang manok. O, Rickmore. Pero, Pero unsa, ha? wala siya kaila isudan nga na ilhan? Manok ragyod mo? Ha? Kundi sinabawang manok, pritong manok. Nagsinugbang manok pang ganit ato sa adlaw. Mao, lagi manok, lagi gihapon. Saan nga maumro na available permit palibot? Ha? Humatay binuyang manok ko eh. Pinakog pinalitin ni mo mga manok ay mong dadon. Pinatag na nas ako mga amigo. Maayo kay galanti mong mga amigo. Sige panghatag og manok. Tura, amigo god. Oh, mao yun. Tod, umantag ka na, di mo kita kahurot ini, manghatag tang mama ni para nasa sa liso na bag ni. Ni Mama Nara, manghatag ta. Oh, Og ni Tatay Douglas nako. Sige. Ano to, ha? Si Tatay Douglas. Ayun na Tatay, di mo tagayo eh. Anong di man? Ha? Kay ano lang yun? Ay usik ka ayog madaot lang ning manok. Uy, kadako ini. Usa pa paborito ning tatay ang tinibuok manok. Bahala kay. Basta kaya tagan ko sa Mama Nara. Kay kanahan sa to kay saan eh. Anya tagam sila ko sa Tatay Douglas nako. Tiwas na kauno eh. Imo ning usa ka panaksan para ni Mama Nara. Okay. Nya kining usa para ni Tatay Douglas. Sige, rin ako. Ako nang dead on, ha? Sige, bye! Ay, salamat ini, Dong Rickmore, ha? Ay, kahigop na sa tagsabaw sa manok. Ang paborito mo na ni mo, ma. Tinibuok na manok. Oy, di daw ko iko ani, Dong Rickmore. Diin manini mo. Ha? Kwan, kining... Sa kinawat nini mo, Dong? Lagi, ha, lagi. Kay, manaybaw ka yun, ha?
nga kontra kay na akong taong kawatan. Hinumdum ko na itong at imong papa ni mo. Katol si papa ni mo. Ha? Sa buhi pa to kawatan kay itong dako. Kay baon ako ay ako good mismo yung nagpapriso to niya. Ma? Maong kun may bao kung nangawat ka na ako mismo mapapriso ni mong kanahana ka. Ma? Gibaura na di ay siya ni Mama Nara niya kay kontra man kay ini ang kawatan. Unya, samta dito ko sa payag ni Tatay Douglas nako, ingon inisan ang nahitabo. Doolan lang ko sa payag ni Tatay. Kumusta na ka taon? Malipad gid si Tatay nga makakita nako ron. Uy, say ii. Tay? Tay Douglas? Tay nga naman ka, Tay? Pinaka ko nga na. Nagilak man ka? Kisa ba si magila ka na? Nga kaniadto, ang akong manok nga binuhian ang mga wa. Kaya nga naman day karon, Tay. Karoon lagim na ako mga iniktan, mga wa naman. Hala, nangawa, Tay? Ikawan yun to. Grabiya sa kawatan, kun. Naurot-urot akong manok nga binuhian ay. Karoon, ginenay na sa bakong manok nga iniktan. Hala, Tay. Masaktan ko lang na. Masakpan ko lang ng kanahan nga kawatan. Dila nag-iway labot niya ba? Tay. Lagi. Kung sa taon ko na 7 ka oras unang ko ipapriso ko Ay, Tay, itong kawatan. kalma lang, Tay. 7 oras, gid, Tay. Di madag kalma. Asa na ba? Awag yun ba? Wag yun aso nga makumkum dahil. Pero doon na may maugom, Tay. Sa may maugom ba? Kana daing may balik og uso ron, kanang may kuyanap sab nga ginadiling drugas. Sire. Diba, may kalma naman unta na sa panahon ni Duterte. Ay, kay malong masyan, Tatay Tigkong. Tinudon man, pero karon unsa naman? Libre na. Way libre tay, uy, baligya na. Ang board akong pasabot ba, libre ng mamaligya. May kusog na bigara na sa mga illegal nga drugas. Ay, wa na may kamay na bakal, Tay. Tinood ko na dahil. Maong daghan na sa pangkrimen nga nahitabo, kay lulong man sa drugas, daghang patay, daghang lugos. Dagan siyang kawat, ha? Kung manok Balik na sa ka sa kawat, Tay. Sa ato pa di ay, Tay. Buhay pa taon ko eh. Ay, dili ba? Ambo to kayo pasabot nga kanang kawatan og manok, posibleng lulong na sa drugas. Oo, sige, nagduga. Maugyod, Tay. Grabe ka kawatan. Nagana kayong ataso na ko. Di lang na ko eh. Lagkip na ito mga silingan nga. Reklamo naman san. Maun sa man, Tay? Nga ilang mga manok, kinahinaya sa gunog kawa. Nahinay-hinay na sad. Uyawa na guday diri. Ay, ito, naunsa mo na yung kita, ha? Ay, isod ani, Tay. Tinibuok nga manok. Manok na sama! Ay, dinan ni Rick Mortay. Uy, dayon akong giluto ganina. Hibaw man ko nga paborito ni mo ning lutoa. Kadihot-dagot. Nga naman, Tay? Diin manggig ka ng manok si Rick Mora. Gika na siya barkada, Tay. Barkada, Galanti mo na og barkada si Rick Mortay. Kusubang hatag og manok. mao ba? Mauyod. Kami nga sabihin eh. Tay, mingaon sa man, Tay ba? Nangawa akong mga manok. Nga, ikaw sige sa og panghatag og sudan nga manok. Pak, tuara. Right. Gibalitaan ko dayon si Rick Moore sa nahitabo sa manok ni Tatay. Unya, mao na nahitabo. Yan, sa may... Ha? Sa... Mo na inahitabo. Mao gani no. Oh. Sakpa na lang ng animal eh. Hitigin na ako ba? Nonso ka Rick Moore? Kontra kayo na ako ng taong kawatan. Ha? Surok kong dugo na ko. Musurok kong blada na. Ha? Rick Moore? Oh, lagi. Ha? Luyang Tatay Douglas ni mo eh. Mauyod. Ako bang ganitong giingnan nga, balhin na lang tayo, uy. Ipon na lang namong Rick Moore. Total, inusara naman lang kas imong payag. Yo, sa may tubag na. Di man siya.
Kay? Okay ra kuno siya mag-inusara sa payag namo. Malinaw ra siya nga magbuhi og manok. Naman siya hapyod-hapyo ron. Dili sa din eh. Unya na lang kuno, kung na natay anak, kay mobalhin kuno siya dinhi kay siya mo atiman sa iyang apo. Bag-o pa ganit na nag-ipon. Paspaso na turik mo, aron kita dayon og apo si Tatay Douglas nako og si Mama Nara nimo. Pahiyong biyaksad ko, ha? Da, ni pahiyom bitaw ka kakaro anak pahiyom sa bao. Ay nindot ron ay kay buwanon ron man. Nya na lang guro, eh. Ano man? Lakaw ko. Kabantay ka? Kabantay sa usa. Pirmi kag yung mulakaw og gabi Ha? Kaliwat kag ungurik mo? Sa? Oo, ako pe. Mga silong. Doon lang ako sa ilang bahay. Kaya paungon lang niya akong... Oh, sakto. Paungon ko na niya akong sugaro, di ko mamatikdan. Aksyon na rabaog. Kabantay sa Tatay Douglas na kaya nagkakamay ng iyang manok. Ako na ipawa akong so, dre. Pao na so. Karun, kamang Rickmore. Kamang, ipakita ang iyong abilidad. Abilibad man ito. Awan malitok ng ano. Abilibad. Kamang, what's the style? Karang style. Ang tuning mga oras, wapay ko mga dog. Plano na kong litagon ang kawatan ng manok na ko. Kung buani na gani ni Ron, paksit. Sikop yun. Kay daggan kay ko og gibutang nga litag sa manokan. Inikuhas manok, awitik ting bitik o mabitay ng kawatan. Maayo kay kumubuhat og litag. Kaliwat ba ning irungbuang. Dora, takpat. May miwitik og isya o may misagit na. Doon na rin tingali na litag. Yun na, ang ako sundang. Kilaw ti karong kawatana ka, nga way suga-suga. Nabiti ko pisi, lalitag ko. Aray. Panagiti ka kawatana ka. Tatay Douglas mo na. Karon ka, watas-watas o ti kaining akong sundang. Paksit ka ng kasing-kasing mo. Nato niya ng dughan mong maliputon. What's the style man? Rickmore! Rickmore! Ikaw na! Ha? Ako taon tayo Douglas ni. Ay! Sakpang gintatay ang kawatan, pero wa ko magdahom nga ang ako dayang kaipon si Rickmore day ang kawatan ug manok. Unya, Nagitigang, ha? Kadlaw bigyong dako, nagbitay pagkiri ka na spesi, Rickmore. Puy na kayo tayo. Gadi ipagudin niya. Karon, kadlaw no. Magandos! Ha? Magandos! Kayo mo ng binuhatan. Tay? Ito, ha? Mura ka nagmanog dihang nagbitay nga giatay. BSI, bangag na ibang. Kalain kung tinanawan ninyo na ko. Sige magtutok sa sampot ka na mo. Piso. Usaw na. Uping pakiglubot ay. Ay, lalo ko tayo. Kanang ipapreso matawag ko rin mo tayo eh. Pamanhon na matawag ko sa imong anak mo sa Cherry tayo. Ikaw di ang kawatan ng atong baryo, Rickmore. Mao din ni kawatan. Pati ang tingkong pulis. Pulis kasi. Kini si Chief Udsrax. Moingon. Adagtagi pa sa bilangguan. Bisag asa na yun ka maabot, Chief Urox, no? Urox?
Polis man eh. Tig-asa na yung namasahin. Bantay ka na? Kabantay. Sabay. Jenny, kaya ko day. Isturahan ni Sigmund. Sir, ma'am. Cyril, ako palaga ang pangasawa day. Oy. Rickmore, naamang ka din uy. Palangga ko pa manhunoy. Puno sa mong mata. Huwag na, Jenny. Huwag uli sa itong payag, ha? Uli sa inyo payag dahil ingon sa yung patatay ni mo. Kaya di ko Bumbong sa tatay ni mo. masubot nga makabanakag kawatan. Sugod ka watan tay. Cyril, pinanggak ko pa sa uno day. Pinanggak kong bana, Nabangitaw ko day nga makagawas ko din Willing kong bagbag ko na day. Rickmore. Oy, ayog to, chere. Mama Nara. Maayo kay gipaprisonin ni mo. Pre Douglas, tinuda na. Nasakpan kinagos akto, Marinara. Ay, ikiha gyud ikiha na. Kiham lang. Kay mas may pang makasilingan tag-ungo kay dili mangunay. Pero ang kawatan nga mansilingan nato unayon lang gyud ta. Nining kanahan. Kabantay mo ana? Kabantay na. Pagkat yun. Mao na akong problema ron kon ako ba ning pagawaso ng akong banang kawatan kay manok. Naglibog ko kung say angay na akong buhaton. Unsa man og kamo ang pasultihon? Cherry. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito kadlawa. Si Cherry, Ate Pres. Cherry. Oo, si Cherry, Ate Pres. Kuan ka ng... ang yambana, kawatan kay manok, Ate Pres. Numdum sa tas kaagi na to, ani, dungdro. Katuno. Ikaw na makawatan manok to pandong bato. Gaya na isulti na ko eh. Kinsa gigon? Pandong bato. Pando. Kasi kawatan manok. Ikaw yung gamay nga komedyante kung ano sa nangawat itong manok na bigyan si pandong bato ba. Ay, binuoran to, no, eh. Ako tong tiyo, si tiyo nako, doy boy ba? Itong gamay sa banga nakurda. Ay, si Janong. Oo, gamay. Oh, adilis Janong, anak pa to ni boy. Ambot kinsa ka to mga anak ko na. Pero ako, sa mga bata, may Ate Pres, mamusil gino yung manok dito sa bukid-bukid sa mga. Tinuod na. Dili ka nang mamusil may langgam. Karon, wa naman kayo nalilanggam dahil sa kalusay. Surot man. Di, ang among Ang pulis. manok na lang sa silingan, ay magpusil. Dito sa, abi man ang mga ihas. Pagkahanggang. Mga ihas, manok ihas. Klaro kayo, manok ihas di. Gagmay ko kayo, mga, kanang, siya dumaga. Matali. Mga, mo, yung tirahan mo, balitok. Wow, ano yun? Igo. So, sinilan dyan dito sa unahan, ang mga itong isuon sa kanakaldero. Nasugatan na mo sinilan dyan sa diin man mo, pero kabantay siguro to siya nga, nagkuan may, nabusil mo siyang manok. Ay, sabaw. Diin man mo, siya dito minayin, musil mo lang, sa usap na isuon dito sa kaldero. At kung nuok ba na, Pagkahanggaw. eh ba, Kailan po sa pag-ila ang manok ihas? wa ko kay bao ba, basta, Sa pag-ila? Gamay na siya nga taas sa kaigtahod. Kay tungod sa kadugay Gawas na pa ana. Muragwan may ihas sa inyo sa lutupan kaya dagan magbahay. Wala Wala. na. Nasa ko bigla ng idas. katuwa mo bisag kay bao mi nga dito ihas. Ilan mo manok Gutom kayo? ihas? Ilan mo manok ihas kaysa sa yung kadawon mabatian mo nagtilaok to as lasang. Di ba? Andili ihas na aram nas bahay mo Naras tilaok. bay, Wala ta gani ka nagtilaok to as lasang ihas na. Yung pagkitaan gyud mo ng manok nga ihas, ilhon dasayon kay pag ila kay di na mo dagan. Mulupad. Di ba? Pero o kanang gong atuwa nga bam, daghan gina siya manok ihas diha kay sila sinisiriyo sa una malitag manok ihas. Nga imo nang ang taktika ng manok ihas sa tipres nga dili mulupad. Ang hangin mo imong kuanon panlitan diya sa bagat ang hangin ari kasabihan. Pero di Kay para di ka may bahuan sa manok ihas. Kanindot ang manok ihas Goliath kay kanang umangitlong sa daghan kay piso. Daghan kay tinuod. piso niya kanang na ang iso kay na siya. Doon labitay kanang mga itatari. Nya ang tagiya des bay wa man ang manok itatari, wa niya mahipos dera sa may lagwerta. Gi sung magmanok ihas nga sunoy sa patay
Kay kusgan mo kaniyahas nga manok. Amo na yang nga itari. Oh, Nindot ta. Nalinaw ka, oh. Mao man ila sa una ti pres. Baka dakop gali kag manok ihas. Ilang pahabalon o kanang mga I-mix. mga imported nga Yeah. mga babay. Ya, amin ni mga tipres do, kanang inig paitloggon, papiso ng mga manok ihas, bantay yung gina kay kanang inig panugpa ng iyang mga piso. Lupad. Manlupad na. Dito. Murag Nindot ka langgam. na tanawon ang Oh, manlupad. manok ihas nga kanang muhabal sa bahay ati pres. Kay dili na pa diha sa ubang manok nga kausara. Kani siya Lugayan kag mayo. Ya, ang kanindo. Murag si Pedro. Ayaw. Layak ka na niya. Kaya kanindot ate pero malingaw ka palitan ng piso, imo na siyang anaron nga dili na siya mo idlas na siya mo lupad matanod na. Sobra sad ka tanod kay ngano, bisag magdukduk ka lang kahoy, abig pagkaon mamatog sa mga abaga, mamatog sa mga basta matanod na siya nimo, di na siya basta makuan. magam na siya nimo. Balik ta. Balik ka. Yes, ano tayo dito? Sa timo tambag, ano sa mga ikuan niya? Kwan, yung ba, manok. kawatan lagi manok ba? Bitaw nagisgot tag kawatag manok ba? Sayon ra kay na maha oy. Ay lang napadak ibang. Ang iyang pangutana, iyaman na yung ang iyang pangutana, Ay laki napadak ini. ang iyang pangutana Gulyat na madayunon ba ko niya pagpamana? Okay, priso man. Oh. Sa giingnan man siya ni mama niya na inara niya nga, ayaw pagkuhan na. Madugta karon. Ari ta mulingi sa daang kasulatan Old Testament Sirach 7 versikulo 26. Sakto ba? Yes. Kung imong minyuon ang imong anak nga babae, nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas, apan ihatag siya ngadto sa usa ka butan nga lalaki. Perting igu-agulyat. Igo kayo. Kaning maong linya, adto ni isulti ta sa papa ni Cherry ba tong sender? Sa imo ng papa Cherry, pero ikaw may minyuonon, ikaw maminaw ani. Ingon dire, kung imong minyuon ang imong anak nga babae, ikaw may magminyo Cherry. Nakahuman ka na sa dakong tahas, apan ihatag siya ngadto sa usa ka butan nga lalaki. Sa mga karang katigwangan bitaw sa kanang among bukid Gulyat, moana ba na mga katigwangan, mahintag maminyo ni taon ako mga anak mahurot, pahimutang na kay buwag mulakaw ko, wala na ko yung huna-unaon. Moana sila. Mayo ko nga, maminyo na tanan niya mga anak kay mulakaw ko siya, wala na siya yung huna-unaon. Karon, perti mang igwa kayo, butan nga lalaki. Igwa bitaw kayo. Ingon kat sire, dayunon ba ni mo pagpamana ang kaning Rickmon ba ito ha? Kay kawatan lagi manok. Ningon mo to Rickmon pura tepres nga makagawas ko dire andam na ko magbago. Pasig tinuod. Ang angko nito ba kaninday Cherry? Naarag yun ni mo. Ambot sa tepres, babae man siyang buhat kung sa iyang hukom ani. Pero para nako, naarag yun ni mo, imo ba ng dayunon? Kay panalitag imong dayunon, kasi nasayo, basi ikaw may makapabago siyang kinabuhi. Apan, kung ipapriso siya, gamay raman tingaling silot ng mga ngawat o manok lang. Ang ubang drugs, pero magtulo ka tuig. Ba na bam, kadang bayaran na gali ang mga tag-iya, bayaran lang mga wasaklibo, okay naman siya. Kay ang nasakyan akong habal-habal gahapon Gulyat, padung ko maglubong sa itong kauban sa onas John Berungan. Kuan biya siya kanang haring manuyupay biya siya. Di ba? Pero ningon siya, wala na jud ko. Wala na, nagbago na ko, nagtigom na ko, nagpalit ako motor, wala nagyug ko. Ako mano ito apat preswan, wala siya magbago. Sa una, pag kuana mo, niya pa-reportin mo, di mo siya mo-report, o di giwaran siya, anak siya. So, dahil, pananglitan, nung dayunin ni mo pamana, ang akong giingon, basig ikaw mo'y makapabago siyang kinabuhi, so naaran ni mo. Ikaw may nakasimba sa imong gibati, naaran ni mo, ikaw na makatubag yung mo banda yun. At pres, kung ikaw mo'y babae nga pangal sa unon, yan na preso ang laki. Dayon ni mo pamana, makagawa siya. Sige, kagkaog manok. Tinuod kang nahigugma, dayon ni mo siya. Kung tinuod ko nahigugma, nga di man. Pero tapaw lang, di na lang ko eh. Tinuod na. Pero di nung kamuli pa ni sige kagkaog manok. Kakawatan. Mga kag-itiwan. Ana na lang inday ha, kay kanang inig kanarabang usa ka karapa katigwangan sa mo sa uslob kung magminyo ka, kanarabang ingon nga hugot bakos. Og magminyo mo, hugot yun ang bakos ha, og
Kung pananglitan, lain pagpakasulti kay, o mularga ang barko, puro aber mularga, puno na. Moy pong. Salamat sa pagpanagat sa tuluman yun. Kung ako ang pasultihon,